Ang mga kauban ni, guys, oh. Muli yung Bohol, oh. Nga na yun ba? Grabe ka daghang mga gamit ba? O, di ba? Tanawa, oh. O, di ba? Nga, nini kong muli. Laban ako Manila na. Oh, tanawa. Daghang tayo, oh. Natulog na uban. Oh, natulog na. Chloe, tulog na si Chloe, oh. Tulog na. Ako na nagsuroy-suroy dire. Wala na mong dala. O, mo ni ang kuan. Ipadala sa pamangkot. Kanina yun, among adayon ni bukat kay ni, oh. Sagun sa among sulod anik. Sagun sa. O, diba, nara, oh. Siguro sa tadir, oh. Tanaw mga luggage, oh. Mo ni ang barko sa light ferries. Wala yung fountain, oh. Pero guba ang fountain, oh. Dili maimnan. O, diba? O, layo na kayo, may. Layo na kayo, may sa kuan, oh. Larga na gyud mi. Sa Bohol.